Video ko, video. Guys, live ka guys, manap. Kulahan. May apel tamo kay live ko live. So guys, live ta karon sa Manila. Ha? Totoy ko. Angan sa YouTube, totoy ko. I-open na. Oh. Ha? Oh, ipalo. Asa yung cellphone? Hindi ka po makapalo. Sa vlog. Hello guys, live sa. Hello guys, ako sa ikuan guys. Isibok sa. Agi sa mo. Sa ito pag-vlog, ani ni Ali, ninuon mo. Sabi. Ali na minuon mo. Sa ito pag... So, hello guys, live ta karon dire sa Mananga Bridge. Sa Mananga Dos, aton interviewon si Totoy. Totoy guys, Totoy. Live. Kasi kinanglan ninyo. Kwarta kuno guys, so isulti. Basta pag kinanglan. Bukas, sa pa. Diri na mo sa Mananga. Pangin niya rin. Sige. So guys, muli kahimtang guys. So, turot na guys, no? Kalit kayo guys, no? Puno ni eh. Kasi problema ni mo toy. Kasi kinalan mo toy. Kwarta sa pagyod. Bugas. Balay. Dako man yung gipangayo dahil bugas sa kwartang balay. So ato ni ko anon guys, no? So mao ni senaryo karon dire sa Mananga. So guys. Ya, magana niya tabangan niyo. Kada noon, mag-ampo ta. Natigaan ta. Okay guys, so bebe i-post it. Mao ni guys, no? Mao ni lang pangayo guys, no? So may tagag nakikontak number kay para ang pagtabang ba dito sa imuha. Bebe. Butangig number ba? Kay guys, mao ni sa guys nangayo ni bugas, pagkaon, guys Totoy. Butangig kontak number toy. Ha? Butay kontak number para diretso tawagan mo ba? Gcash. Butay kontak number. Butay ikaw. Okay. Naron ba? Doon na yung magpada. Saan ito pagpada sa inyo? Ay kontak number. Kasi nga niyo mo ito eh? Jamil. Ha? Jamil. So Jamil, butay kontak number kay para ang magpada diretso na sa imuha. Dili na agi ni Pedro. Sige. Oh. Si Jamil, balik post. Butangin kontak number sunod. Sige. Hello guys. Ako sa naki. Ibagamay. Butangin kontak number para ang tabang dito na sa imo. Ako sa manaki. So mao din sila guys.